Friendship isn't about who you've known the longest. It's about who walked into your life and said, I'm here for you, and prove it. Karon nga po na mga kabarangay, paminaw na to ang istorya sa kinabuhi o gugma sa atong batanon nga magtatampo nga si Lorraine. Kundiin sa iyang linghod nga pangidaron na sinati niya ang famous nga madungog nato sa mga kabataan karon nga kunuhay mga young, dumb, and broke high school kids. Pero, may nalang gani, kaya doon yung mga tao nga andam nga muunong nato pirmi. First, ang mga ginikanan ug pamilya. Pero doon yung mga tao nga gihimong instrumento sa Ginoo nga usahay mas maupay makasabot nato kaysa ato ang mga kadugo. Kana way lain kundi ang ato ang suod nga higala. Ang tinuod nga higala dili mag-measure sa gidugayon sa inyong panagkaila. Ang tinuod nga higala muunong sa panahon sa imong kagulanan o kapakyasan. Dili lang kay sa happy times lang. Dear Papa Joe, ako de si Lorraine, 17 years old ug nagpuyo sa South nga bahin sa Cebu. Gamay pa lang ko, dihang nagbuwag ang akong mama ug papa. Doon na sila lain-laing pamilya. Gibilin ko nila sa akong lola sa mother side. Mao nga nagtubo ko nga medyo may pagkalola ang kinaiya. Manang kung ilang tawgon. Gikan sa ko ang pagka-conservative nga batasan o sinuluban tinuguang gyud Papa Joe. May nalang gani kay nakaamiga ko medyo modern nga pagkababay. Ang akong best friend nga si Megan. Pareho mi nga product sa broken family. Mao nga magkasinabot mi, bisan pa og opposite ang amuang style. Si Megan, modern ang dating sa mga outfits. Kung unsay uso, mao ginangiyang sundon. Unlike nako nga niungot sa style sa panahon sa kuang lola. Happy naman gihapon ko Papa Joe bisan sa akong katawan ko usahay sa akong mga classmates. Labi na ang mga bestida nga taas nga akong isulob unya sayal sab nga tag-as parisan og blouse og t-shirt. First year high school ko. Kami ni Megan dihang ginahinayan niya usab ang ako ang style sa akong sinuluban. Kung doon na event sa mong school, dili need ang uniform mo hapit ko sa ilaha unya kaming duha ang mangukay silang aparador. Mangita mig sinina niya nga mubagay na ako. Sama niya tong intramural sa among school. Pagabot na ko sa ilaha, gitutukan ko niya head to foot Papa Joe. Hubuan ng terno ni mong sayal og blouse Lorraine uy, sugo pa niya nako. Ay nga no man sad, uy nga imo masad kong ilisan? Tubag pa nako niya. Siyempre, Generation Y na ta karon uy. Actually, kanang imong sinina, walay baligya anas tindahan anak karon. Matod pa niya. Huy, pinatahi taon ni sa akong lola no? Proud ko. Yan, proud ko pang tubag nga to niya Papa Joe. Ay, whatever. Dali, mangita taga imong isulod na. Para sa bang nga mapansin kasi mong crush sa school. Matod pa ni Megan Papa Joe dungan sa iyang pagbitad nako. Padung sa iyahang kwarto, kundiin tua ang iyang aparador nga puno sa sinina. Kaniyo, itry ko nun kaning nga miniskirt. Matod pa niya nga nakahulbot dayon og sexy kayo nga outfit para nako. Ang mao nga miniskirt parisan pagyud og black nga spaghetti blouse. Wa ka kakuya pidi amigan? Abi pa lang sa makakita nako nga gisulan ako. Gawas pa mahadlo ko nga makitaan kong lola uy. Makuyapan gyud to, masyak gyud to. Nagihubo na ako ang iyang pinatahi nga terno. Tubag ko pa. Hay nako. Unsaon man sa pagkakita ni lola nimo nga di man tumuabot sa school. Matod pa niya nga doon na sa siya laing nga gitunol na ako nga sinina. Nakauyon ra ko sa iyang gihatag Papa Joe. Di kayo tantong liberated. Usa ka mao nga karsones nga may pagka skinny. Unya blouse nga medyo fit. Ako lang sa pawan og cardigan nga may pagka see-through para di kayo expose ang akong lawas Papa Joe. Pag-abot na mo sa eskwelahan, sa gate pa lang natagbuan na mo ni Megan ang grupo nila ni Clyde. Sila ang mga sikat sa mong school. Kay gawas nga mga tsuraan, doon na sa sila'y kaya ang ilang pamilya. Kauban sa ilang grupo ni Maynard nga akong crush. Diyang duol na kayo Manila, nitimbaya sila kang Megan. Siyempre, guwapagod si Megan. Unya sexy pag yun. Mapansin gyud niya ang iyang beauty. Nakita ko si Maynard nga nitan-aw nako from head to foot.
Pero dali ra sab kayo ni talikod og dayon na kauban sa ilang grupo. See? Nakabantay na si Maynard nimo, di ba? I told you, kinahanglan lang yun nga magpa-upgrade ka para di ka mabiyaan sa panon. Matod pa ni Megan, Papa Joe. Diri ka na ako. Di man sa gusto nga mo sabay sa panon, uy. Naa ka nga akong best friend, okay na nako. Not unless nga hantod ikaw maburingan na sad nako sa akong pagkamanang, tubag ko pa. Sus, kay oy. Sige, ako na noon ang imong best friend, mawa na noon nimo sukad pa ta pag grade 1 na to nga nagkaamiga ta niya, mawa ra noon. You are my BFF, oy. Panigurado pa na nako nimo. Matod pa ni Megan diri nako. Dako gyud ko pasalamat nga nakaamiga ko ni Megan. Nga dili masayon-sayon sa among school. Kundi pa tungod niya, gibuli na si Rukugtaman sa among school, Papa Joe. Pagkahapon niya na, doon ako'y nadawat nga text message. Gikan kang Maynard. Ug matod pa niya siyang text nga, meet me at the kiosk mga 6 p.m. Wa ko ni-reply sa text ni Maynard. Ngano kaha nga nakaibaw siya sa akong number. Natingala ko, Papa Joe. Sa kiosk nga akong giingon, Papa Joe, mo ang tindahan nga daplin sa dagat. Dali ra sab kayo ang dali ra kayo sa among school kay duol raman. Dunay mga nakalaray nga mga bench didto nga nagatubang sa dagat. Dito ang ditanan sa mga estudyante. Mao nga di ko ganahan mo ato dito napita. Kay tanan, puros nagparis-paris ang mga manag-uyab. Di sa ko imagine nga usan ako sa maglingkod dito nga magparis-paris. Ipangilugan ko sa kung naunaunaan, Papa Joe. Pero nabalakas ko, what if dili nako tubagon si Maynard? Manluod, diyan di diri ka nako, ug di na gyud naon ko tagdon. Happy ra ba kay ko? Niya na pagkabuntag nga gitan-aw niya ang akong gisulob ug nismile pa siya nako. Naka-decide nako nga atuon si Maynard. Pero wa ko magpahibaw nga to kang Megan. I'm sure nga kantsawan lang ko niya. Pagabot na ako sa kiosk, gipangita ko dayon si Maynard. Nakita ko siya nga naglingkod sa pinakatumoy nga bench. Kilom-kilom na niya itong higayuna. Ngit-ngit na palibot, kay ang gamay nga suga gikan sa kiosk, dili man makaabot sa pinakalayo nga bench. Hi Lorraine, maayo kiniabot ka. Dali lingkod, alis akong tapad. Matod pa ni Maynard nga murag feeling close na kay me. Sa tinood lang, first time na namo nga nagastoryaan ay Papa Joe. Kadto pagyud ang pinakauna. Gibati gyud ko og kauwaw pero siya murag natural lang niya ang among panag-istorya. Mag-unsa man dayta dinhi? Unsa ituyo nimo nako? Pangutana ko pa niya. Lingkod sa good diri good, tapad lang sa nako bi. Matod pa niya nga og ako lang sa siya nga gisunod. Ditupad ko ni Maynard og sige ga usap og chewing gum. Iya sa kong gitunulan og lain chewing gum pero nibalibad ko. Doon na siya pila kaputos nga mani o gawas niya to wala nagyulain pa nga masima-sima. Okay ra masad nako. Ang importante nako nga at last napansin na gyud ko sa akong crush. Niya tong tungura, ready na ko nga mutry og uyab-uyab. Sila si Megan, nanay mga uguban pa ng mga classmate na nasa uyab. Grade 5 pa lang, nag-uyab-uyab na. Kung makauyab na ko, ako nasad nga hinahinayan ang pag-usab ang ako ang pagkamanang. Wala madugay, nakabantay ko nga gigunita ni Maynard ang ako ang kamot o gipislit-pislit. Ngit-ngit na kayo nitong orasa, naglisod na gani kong kita sa iyang naong. Hangtod nga ni agbay ni sa kong abaga o niya ni kiss sa akong aping. Ako lang siyang gipasagdan. Sa iyahang gibuhat. Bisag ako, sa akong kagulingon, I'm not sure o kung sa akong na-feel. It was my first time nga nakig-date. Unya sa ngit-ngit pagyud kaayo nga lugar. Hangtod nga ni kiss na sa akong lips si Maynard. Basa kayo yung ngabil og baba. Nakapangutan ako sa akong kagulingon nga natural ba gyud tong nga ingon ato nga mag-kiss ang babae og lalaki? Sakit magud kaayo, Papa Joe. Murag kuwang na lang nga pahito ng akong ngabil. Giluod kayo ko sa iyang sunod nga gibuhat nga ang chewing gum, gikan siyang baba iyang gipasan nako. Suod gyud sa kong baba, Papa Joe. Murag dali ni na akong naluwa. Unsa man ka, uy, gipakaon man na nimo nga gikan man na sa imong baba nga chewing gum, nga inusap man na nimo, reklamo pa nako niya. Pero igo lang ni siya ni buhak-hak og katawa.
Ignorante pa manggug ka ning butanga good Lorraine. Mao nga sabay na lang kay ako ray mo guide nimo, okay? Natural na mo gud itong buhaton good sa manag-uyab. Matod pa niya. Manag-uyab? Ha? Manag-uyab na di ay ang iyang tawag na mo, Papa Joe. Nga, wala magani ko kay numdum nga nanguyab siya nako. Pero wa na lang kumupalag. Siguro, mao na to ang uso. Wa na'y daghang pasikali pa. Hasmag na lang dayon. Ang sunod nga gibuhat ni Maynard mao ang nihungit ug mani sa iyahang baba ug paghuman ni Kiss na sa pagbalik nako ug ang mani sa iyahang baba iya na sang gitransfer diri nako. Giluod kay ko ug dali kay nako ning gitutho sa yuta. Giluod ka Lorraine? Natural naman gud ni. Ug gawas pa nganong ugawan man kuno ka nga nagbinayluay naman gyud taglaway diyang naglips to lips ta. Nya gawas pa consider naman ta nga managuyab di ba? Ha? Matod pa niya Papa Joe. Di lang gug ko anang style ni mo, ludon manggug ko. Tubag pa nako. O sige, sige. Di man ka, nagana sa nimog arte oy. Dali na lang aribi. Matod pa niya og iya ra sa kong gikabig duol niya Papa Joe. Dayon gihagkan niya sa lips pero mao lagi. Wa gyud nako na feel ang giingon nila nga tamis nga hawk o ang tamis ng unang halik. Sama sa ko nakita sa salida sa TV. Nga nindot kuno kaayo ang feeling kong first kiss. Sakit man kaayo muda og hawk Papa Joe, si Maynard. Murabag pa ako nahapit ang akong ngabil. Nakataste pa gani ko nga murag dugo na sa kong baba. Murag na nga samad na gyud ang akong ngabil Papa Joe. Wala na ko makagwanta og dili na ko. Bahala siya pa ang akong crush. Gitukmod na ko si Maynard. Og naningkamot ko nga makawala niya. Pero wa ko kaipsot. Kaya feel na ako. Feel na kaayo niya ang pagrubo na ako, Papa Joe. Nahunong lang si Maynard diyang usa kahayag kaayo gikan sa flashlight ang nipunting sa among naong. Lorraine, di ara man ni ka diri uy. Daan pagyug ko, nadindiin ta ko pangita ni Muday. Matud pa ni Megan nga padayon gihapon pag flashlight sa among naong duha ni Maynard. Disturbo asa ni mo Megan uy. Sa tuyo nimo. Kay ugma na ka, pwede na ka muhawa. Biyay ming Lorraine diri palihog. Tubag pa ni Maynard nga halatang nasuko sa kalit nga pagtunga sa ako ang best friend. Dali ko nga nibarog sa mong gilingkuran ni Maynard Papa Joe ni duol ko sa akong amiga. Tanamiga na, mangulit na, dali. Matod ko pa niya og dalang bitad sa iyang kamot para makalayo naming duha nantong dapita. Among gibiyan si Maynard nga naginusara sa halatang na bad trip gyud. Samtang nga naglakaw padung sa ilang balay ni Megan. Gihikap na ako nga akong ngabil nga nang lambi og hapdos kayo. Lorraine, unsa man ni nahitabo? Nganong gibiyaan man nimo si Maynard nga nagdate pa man ka mo? Matud pa niya diri nako nga nakalata nga murag naagi something wrong. Di madaoy. Naibawaan pa nako nga ingon ato di siya. Bisag suhulan pa ko. Tubag ko pa. Angon sa lagi? Ikaw man good, date kag imo. Wala man gani ka magpaybaw nako. Matod pa niya. Ikaw, Megan, daghan naman yung kag nauyab. Kung mag-kiss mo, ganahan ka? I mean, dili ka sakitan? Inosente ko pa nga pangutanan niya. Sakitan? What do you mean? Ay kung ina nga gihatag dayon nimo ang imong pagkababae ni Maynard, nakuratan pa nga pangutanan niya nako. Ako dayon gisaysay tanan nga akong experience nga kang Maynard. Ako gisulti ni Megan ug unsa ka luod ang gibuhat ni Maynard diri sa ako samtang nakighawak nako. Nikatawa og tama ng akong amiga sa iyahang nadungog. Dako kayong iyo ang iyang tubag, Papa Joe. Bagito pa siguro na si Maynard. Nagtuon pa na. O ikaw siguro ang gipraktisan niya. Abi niya glami ang iyang style. Kayak ana uy. Matud pa ni Megan rin ako. Luod gid bitaw kaayo, Papa Joe. Wa ko magdahom nga unang first kiss nako maura da ito. Mura ko ga nauwaw sa kong kaugalingon og labaw sa tanan. Sakit pagyud kaayo ang akong baba. Ngayang gisuyop ang tanan. Halos pa akong ngabil. Murag dunay ni buto nga dugo sa akong ngabil. Pagabot na ako sa mong balay sa akong lola, natagbaw kog tago-tago aron di makitaan nga nang hubag og nang lambi ang akong ngabil. Niya na pagkagabi sa wa pa ko matug, nakadawat ko og text message gikan niya Maynard. Good night my love, see you tomorrow.
Dali na akong gidelete ang iyang message. Nanumbalik sa kong nahuna ang akong gidangatan niya. Di na ako ganahan ni Maynard. Bisan gwapo pa siya o neat manamit pero giluod ko niya. Turn off kaayo, Papa Joe. Pagkaugma niya na sa may gate, sa among school, nakita ko si Maynard nga nagbarog nga murag dunay giatngan. Hay, salamat, nabot na ka. Pero time sa, Lorraine, anong nibalik naman kasi mong suot nga terno o tiniguang ni mong sinina? Ilisi na oy, ibalik tong pareho kagahapon ni mong gisuot ba? Tagbo pa ni Maynard rin ako. Di ko mag-ilis og sinina oy, kay maog yun ni ako. Gawas pa, unsa man sab, ha? Unsa may labot nimo? Ug sa isuot na ako ha, nganong magbuot man ka? Matod ko pa nga hinay pero isog na kong tubag niya. Siyempre, uyab ko tan duha Lorraine, tubag pa niya. Kay nga ano, nanguyab ka na ako? Pangutana ko pa niya. Dali na. Di na nauso na yung nga ng mag I love you tiniguang na na. Katotong gibuhat gabi, mao na to, kita na. Matod pa niya. Pues, kung mao man gani na Maynard, buwag na ta. Gibuwagan na tika. Okay? Tubag ko pa dungan pagtalikod niya. Sukad niya to Papa Joe, nagyug ko mo try og change ako ang kaugalingon para lang gyud ingnon nga main sa uso. Di bali nga ingnon ko nga manang o conservative, basta be yourself lang gyud ko. Anyways, naamang kanunay sa akong duol ang akong best friend nga si Megan, nga nakadawat na ako og unsa ko. Tulin nga nilabay ang tuig mag third year high school namin ni Megan. Classmate lang gyapon ming duha og way kausaban ang among friendship. Pero diyang nag first day sa school, doon na may bagong classmate nga babae, usa ka transferee, gikan kunog syudad, nga gipanganlan og Veronica. May lang nga socialite sad ni sa city, og city girl pa kayo. Dali sila nga nagkaamiga ni Megan, kay pareho man sila nga liberated og style. Hangtod nga ako na lang nabantayan nga pirmi na siyang naa sa among tapad, bisan og asa mi mga to ni Megan naapod siya. Mura ko gibati og selos, kay lagi tulo naman mi. Sa una, kami ra gyud ni Megan. Pero pag-abot ni Veronica, nausab na ang tanan. 3 is a crowd good, Papa Joe. Labi nagpareho sila nga dunay mga uyab-uyab na. Kung magkuyog mi, magpaluyo na lang ko nila kay wa man ko'y Paris. Sukad niya tong akong na-experience kang Maynard, mahadlok na kong lalaki. What if ingon ato mo hawak ang tanan lalaki? Nga murag nagsuyop o ginasun, Papa Joe. Scary na gyud kayo para nako. Mao nga, gilikayan na nako, bisa crush-crush na lang. Dili nako. JS prom na mo to, Papa Joe. Nakahukom na ko nga di mo appeal. Ma-out of place lang ko nila. Pero, namugos gyud si Megan, nga paadtuon ko. Niadto gyud siya sa mua og mo'y nananghid sa akong lola. Nisugot na lang sad kay matod pa niya, dili ko no maka-attend si Veronica. Pero pag-abot namo sa school, naaday si Veronica og niduol dayon namo. Diyang iyamin nakitaan. Nilayas lang ko sa amoy, mao nga nakaari ko, matod pa ni Veronica, Papa Joe. Nganong nilayas man ka, di day katugtan sa mong parents, pangutan ko pa niya. Ang akong mama, okay raman, pero ang akong stepfather, ang OA kayo, nga sa tanan, papapil ba, murag tinuod na kong papa, tubag pa niya. Nabantayan sa nako nga doon ay mga lakra o bunog sa iyang mga bukton ni Veronica. Ako siyang gipangutana pero matod pa niya nga nadasmag na daw siya sa haligi sa ilang balay. Mao nga wa na lang na ako gipugos o pangutana. Bisan sa tinudanay lang. Kadaghan ako nakabantay sa iyang mga lagum-lagum sa iyang panit. Wala madugay ni duol sa mong naimutangan ang grupo nila ni Clyde. And of course, kauban si Maynard. Pero wala na nimutan-aw na ako. Gidedma pa lang ko. O gidedma na lang ko. Kay ang mga mata ni nito anak kang Veronica. Talira kayo sila nga nagka-Paris si Megan o Clyde unya si Maynard o si Veronica. Nang lakaw ang ubang kuyog nilang lalaki. Hangtod nga kami na lang ang nahabilin sa luyong nga bahin sa school building. Medyo ngit-ngit pa man, Papa Joe. Nakita pa nako nga inukubay na ang duha ka Paris. Kising raman noon ang ilang gibuhat. Ako taon, sobra ka awkward silang gibuhat. Nilingyo na lang ko, Papa Joe. Nitalikod ko og nangitag kalingkuran. Samtang nagpaabot og kanusa sila mahuman sila hang kissing scene. Pero gilamok na lang ko pinaabot mo nga wala na ko makagwanta o giduol na ko si Megan o Clyde. Og nanangit ko nila nga muunan lang pag-uli. Sure ka, Lorraine? Nga muunan lang kag-uli? Sorry kaayo ha.
na-open na lang noong ka. Matod pa ni Megan rin ako. Okay ra oy, sige muunan lang ko ha. Ikaw pag-amping baya. Tubag pa na ako sa akong best friend Papa Joe. Nga gibati ko kabalaka. I know nga bisag liberated nig style, wala pa niya gihatag ang iyahang bandera bisan sa kinsang lalaki. Nabalaka ko og what if mobigay na noon ni niya tong gabi una. Niuli ko sa amuha nga naginusara Papa Joe. Tungod kay Friday, walay klase the following day pero pagkaugma niya na sayo pa lang sa buntag ni butho na si Megan sa mambalay. Unsa? Wa pa ka makauli sa inyo? Diin man di ka nakatuga gabi. Sunod-sunod ko pa nga pangutanan niya. Dala nga akong kabalaka nga muraga natag-ananan nako ug nag-unsa siya niya ng gabi una. Si Veronica manggod, gidala ko niya dito sa balay nila ni Clyde kay wa may tao sa ilaha ug nahitabo gyud. Di na ko virgin Lorraine. Matud pa ni Megan dungan sa paghilak sa matubangan. Wa ko masayod kung sa akong itubag niya. Ako ba siyang kasab-an or am-aman sa pagsigin niyang bako? Kung sa may gusto nimong buhaton Megan, di rabasad ko expert anang butanga. Kung gibasula na nimo ang naitabo, saon pa man na nimo nga humanaw naman na. Dili na mabalik ang virginity nimo. Magampo lang ka nga di ka mamabdos. Tubag ko pa niya. Okay ra ko Lorraine oy. Wala ko kasabot sa gibati nga di na ko virgin. Unya gawas pa ana. Mahadlo ko nga muli sa mua kay sure makasab-an jud ko. Nga ko muuli gabi. Matod pa niya. Gikuyugan ako si Megan nga niuli silang balay. Akong pamakak siyang mama nga dito ni natuog sa mua. Wa na lang makauli kay gabi naman. Nituo ra masad ang mama ni Megan. Adlaw nga Lunes ni klase na sab, pagsuod na ako sa mong classroom nakita dayon ako si Megan ug Veronica sa ilang tagsa-tagsa kalingkuranan. Nga mugot kayo og mga dagway. Mura ba og gidatugan sa langit. Naunsa man inyong mga itsura nga imbis blooming tungod sa inyong mga escapades niya tong miyaging gabi magulano namang kay mo. Pangutana ko pa niya sa duha. Subo kayo ang mga mata ni Megan nga nitutok nako. Wala na ko reply ni Clyde oy so kada kagahapon. Matud pa ni Megan. Basi ko ay load, tubag ko pa. Bisan tawagan di mo tubag, matud pa niya. Basi naka-silent ang phone, matud ko pa. Nakita mi ganina, nilikay na siya nako, murag wa ka kitag tao. Di ka Megan tungod kay nakuha na niya ang gusto sa imuhang pagkababae o niya naglikay-likay na, tubag ko pa niya. Nisamot ka kumuot ang naong sa kong amiga. Nadungog na ako nga gitan-aw ko si Veronica nga hilom pero halata nga doon na say gipas-an nga problema. Ako sa sige pangumusta. Ikaw Veronica, wa na sa ka-reply ni Maynard no? Maugin ni mga lalaki, ini ko magkuha silang gusto, magpaguryo-guryo dayon. Matod ko pa. No, dili about kang Maynard oy, about sa akong family. Akong problem akong family. Tubag pa niya. Out of the blue nga na-mention ni Veronica ang iyang stepfather Papa Joe. Matod pa niya nga na daw time nga musud ang iyang papa sa kwarto niya. Pero kung akong pangutanon o gipasikitan ba siya, di naman siya mutubag. Ako na lang sang girespeto ang iyang desisyon nga magpakahilom. Basta Veronica, if ever doon ay gusto ka nga isulti, nga problema naramin doon ni Megan, that's what friends are for. Matod ko pa niya. Naputol mo pa nag-istorya pagsud sa mong teacher. Nahibong mi kay di man si Mrs. Santos ang niabot. Usa ka ambungan nga lalaki nga mo'y nakahunong sa pitik sa ako ang kasing-kasing Papa Joe. First time pala na ako nakakita niya, gaan nagkayo nga akong buot niya. Wala ko tuyuan nga dibati din kong espesyal nga pagbati sa mong bagong maestro. Nagpaila kini nga mo'y substitute ni Mr. Santos o ni Mrs. Santos samtang on leave kay mga nakay. Si Mr. Bob Olivades ang pangan sa maong gwapo kaayo nga maestro. Hasta si Veronica, lain sa kay tinanawan kang Sir Bob. Nakaila na magugok ang Veronica basta doon na ni maibgan. Pilit kayo nagtinanawan. Dili lang kay ako ang ganahan sa mong bago nga maestro. Halos tanan na mong classmate nga mga babae. Gikilig niya. Gawas na siguro kang Megan nga problematic kayo nga wa natagda sa iyang uyab. Nagkasuod mi ni Sir Bob diyang nag-exam mi o perfect ko. Ako ang iyang gipacheck sa test papers sa mga classmates. Siyempre magsigig yung kog duol niya. Kay ako mang ihatag ang mga papel kung mahuman na kog check. Magduulan po siya sa kong chair kung doon na siya ipamalihog na ako.
Wala na'y makalabaw sa pagka-gentleman ni Sir Bob. Basta doon na gani matagak nga papel or ballpen sa bisag kinsang estudyante niya nga babae mo dagan dayon ni og yang puniton ug then ihatag sa tag-iya. Kana nga simple gestures maoy nakapalanay sa akong kasing-kasing o sa kasing-kasing sa mga estudyante nga babae. Usa na si Veronica, Papa Joe. I know her style. Tuyuon ko niyang tagak ang iyang ballpen para punito ni Sir Bob o gihatag nga to niya. Pero napalpak lang kay naligid ang iyang ballpen dool sa mong classmate nga lalaki. What are you doing, Steve? Pangutana pa ni Sir Bob sa mong classmate kundi napunta ang iyang ballpen, ang ballpen ni Veronica. Ngano day, sir? Pangutana pa og balik sa mong maestro. Asa yung pagka-gentleman, oy, punita lang ang ballpen ni Veronica. Matod pa ni Sir Bob. Puno sa kakapoy o tapol nga gipunit ni Steve ang ballpen o gitunol niya nga kang Veronica. Nasakpan pa nako ang pangyamid ni Veronica nga napalpak ang iyang move. Sukad nga nakasuod mi ni Sir Bob, lahi na sad kayo ang akong isuot sa among wash day, Papa Joe. Natingaan na si Lola kay di na maguguna ko gamiton ang iyang mga pinatahi nga sanina. Ayon na lang kong patahi iyog sanina la, mamalit na lang kong humandaan, matod ko pa niya. Unsa? Di na ka musulob sa kong pinahimo nga sinina nga mamalit ka na noon ng sinina nga baligya karon nga gamay na lang kayo panapton ang gigamit tungod sa kamubo. Dili na maayo, Lorraine. Ha? Timani nga dalagang Pilipina ka. Dili magpakitag daghang panit sa iyang lawas. Matod pa ni Lola nako, Papa Joe. Dili na magud na usula, uy. Sa imo pa man ang panahon, kanang mga kiting ang sayal, tubag ko pa. Ay musuki na ka, Lorraine. Sukad na kabarkada ka ni Veronica, natakda na kaniya. Di na ko gusto magbarkada pa kaniya, ha? Matod pa ni Lola din ako. Wag ko ni patuo ni Lola. Nang luod ang tiguang nako, Papa Joe. Nga wala ko musuot siyang sinina nga pinatahi para nako. Wala sad ko ni tuman niya nga di na ko makipag-amiga pa ni Veronica. Kaya lagi bad influence ko, no. Diyayo sa kagabi, nakatumi sa balay nila ni Clyde kay birthday ko no ani. Kami ni Veronica o ni Megan. Abi ko pag wala na mutagad ni mo si Clyde, Megan, pangutan na pa na ako nga to niya. Wala na bitaw for the past few days, pero nikalit na siya text na ako. Nag-invite nga patuon sa ilang balay para sa iyang birthday. Tubag pa ni Megan. Pero naglibog yung ko pag abot sa balay nila ni Clyde. Wala gila yung bisita. Wala sa miyembro sa iyang pamilya. Ang naa dito. Nagdudag yung ko nga nagpasumangil lang ni siya para makalugar o i-timing niya. Ngawa ang iyang parents o mga igsuon para makaparty-party. Gipagawas dayon ni Clyde ang mga ilimnon nga makahubog ug nagtagay dayon silang upat sa sala samtang nagpatukar og kusog kaing sounds. Gioferan ko ni Veronica og tagay pero nibalibad ko. As usual, tawag nila nako kay KJ, Papa Joe. Na-open na sago, mao nga nigawas ko sa ilang terrace aron na dili makita nila nga naglabing-labing. Samtang naginusara sa terrace, nakadawat kong text gikan ni Sir Bob. Niyangyo nga makaadto ba ko sa iyang gipuy-an. Magpatabang ko nung nag-check sa iyang test paper. Mura kong kabayo nga dahi kay nakalukso. Wala ko mananghi nila ni Megan ug ni Veronica. Pagabot na ko sa ilang Sir Bob, naglingkod ni sa ilang sala ug busy kayo nga naghimo og lesson plan. Hi Lorraine, abi kog di ka makarida. Naikog nung kay ko nimo da. Sao man nga daghang kayo kog mga test papers sa lain-lain na akong klase, wala gyud maka-check. Tagbo pa ni sir nako. Okay lang sir, oy. Ako lang check ana. Wala man sa kuy lingaw. Tubag ko pa. Og dali nga nisugod og kuha sa nag-undo na test papers. Samtang nagsige og check, Papa Joe, nagsige kog pasiklap kang Sir Bob nga focus kayo sa iyang trabaho. Usahay masakpan pag ganit nako siya nga magsigtanaw o masakpan ko niya nga magsigtanaw niya. Mupahiyom ni nako og balik nga naghimo siyang lesson plan. Break sa Lorraine. Nako'y giluto nga snacks para naton duha. Matod pa ni Sir Bob nga nagdala nagpritong saging og juice sa lamesa. Wala kay kauban diri, sir? Pangutana ko pa niya. Sa una, kauban ako akong ex-wife, pero nagbuwag naman we. Tuwa na siya sa syudad ron, probably with somebody else. Tubag pa niya. Wan lang sa kong mangutana pa og lain nga informasyon kay satisfied na ko nga nibawaan na ko nga currently single day siya. Kay buwag naman siya siyang asawa.
Pagkahuman akong check sa mga test papers, nananghid ko ni Sir Bob nga mopauli na. Pero ni-insist pa siya nga iya kong ihatod sa iyahang motor. Samtang gialayan ko ni Sir Bob pag suot sa helmet, dayon gipangkas ko niya siyang likod, kusog kayo ang kulba sa akong dughan. Sa una, layo kaayo ko niya, mahadlo ko nga mudulit sa iyang likod. Pero si Sir Bob ang mikuha sa akong duha ka kamot o gipagunit sa iyang hawak. Mura na kong mamatay sa kakulba. Wa ko makasabot sa akong gibati. Happy, excited, at the same time in love. Murag mao niya nga akong gibati niya itong higayuna, Papa Joe. Doon na pa'y mga times nga makalit og break ang motor o di matuyo nga makagakus ko hugot sa hawak ni Sir. Sabtang nga kundughan, mupilit gyud sa iyahang buko-buko. Nasimot ko ang baho ni Sir Bob nga humot kayong cologne, Papa Joe. Niyang naabot na ko sa mua, nakita ko si Lola nga nagtanaw sa bintana. Nag-expect na kong daan nga lain na sad nga sermon ng ako nga musugat na ako. Kinsa to, Lorraine? Nagpahatod na magkaglalaki, nag-uyab-uyab ka na no? Suko pa ang pangutanan ni Lola nako. Uyab-uyab ba oy? Teacher tanto nako no? Nasuguan ko nga mo check sa test paper. Unya, gabi naman, yan na lang kong gihatod. Tubag ko pa. Pero wa mo tuo si Lola. Ngayon ana lang ka simple. Matod niya nga padong pa lang ko, paulit na siya. Makabasa na ko siya nga dunay laing tuyo ang tao. O iyasab ko nung nabasa nga dunasag ko'y gusto kang Sir Bob. Pagmatngon Lorena, kay ginadili ra ba nga magkarelasyon ng estudyante ug maestro. Basig pareho mong duha nga mapapaskwelahan. Paimagno pa ni Lola nako. Sa mas gihapon, gibaliwala ko ang pahimagno ni Lola. Pagsud na ako sa kwarto, hay pa kayo ko sa gipakitang extra nga pagtagad ni Sir Bob nako. Tungod sa kong kalipay, nikuha ko og notebook ug ballpen. Dili ko hilig og diary pero nitong gigayuna, I'm so and too happy. Og dili ko gusto nga makalimtan ang tanang detalye namo ni Sir Bob. In details, ako gyud nga gisuwat sa akong notebook. Labi na gyud ang pagkuha niya sa akong duha ka mga kamot aron mogunit sa iyang hawak. Heaven kayo ang akong feelings, Papa Joe. Inspired kayo ko. Niadto nga moadtog eskwelahan. Sama niya itong sa kabuntag nga ating klase na sab. Nakita ko si Sir Bob nga naglingkod sa iyang table. Pagkakita niya nako ni pahiyom o ga ni tutok pagyud ni nako og dugay o ga ni bawsag ko og smile niya. Paglingi ko pa kang Veronica nga naa sa luyong bahin sa among classroom. Tabis kining tinanawan nako ug kang Sir Bob, murag dunay laing ipasabot. Namiya ra lagi ka namo, wala ka man nanghid. Pangutana pa ni Veronica nako, diyang nagdungan mi og recess, Papa Joe. Ang nga nag-iyahay ra mamug paris-paris, di ko makasakay, ma-out of place na sa gupirmi. Tubag ko pa. So dito ka silang balay ni Sir Bob, di ka ma-OP dito, kay masulo ni mo siya. Matod pa ni Veronica. Unsa? Lain lagi kag sabaw, Veronica, hugaw kay kagunahuna. Tubag ko pa niya. Joke ra, oy. Ayaw gudan kasuko. Basta next time, nga mo adto ka ilang sir, nakuha kay makuyog ko. Matod pa niya. Magunsam sa ka dito. Tabag kag check sa test paper. Pangutana pa nako niya. Kanahan ko muduol niya. Crush kay nako na si Sir Bob. He's my type of guy. Prangka pa ang tubag ni Veronica nako. Gikulbaan kayo ko, Papa Joe. Nahadlo ko nga mailog ni Veronica ang atensyon ni Sir Bob. I hope nga dili lang na may tabo. Mao nga naning kamot yun ko nga mapansin yun ko ni Sir Bob. Pagsunod na kong adto sa balay ni Sir Bob, nagsayal ko og mubo kayo, Papa Joe. Samtang naglingkod ko sa ilahang sofa, akong tuyoon nga mawalis gyud ang akong sayal og makita ang hamis og puti nako nga paa. Epektibo gyud ang akong gibuhat. Kay bisan og nagdungo ko og busy kunuhay sa pag-check sa mga test papers, nahibaw ko nga nagsigig tan-aw si Sir Bob nako. Wag gyud ko muyanghag para kunuhay, wala nako siya masakpi nga nagtan-aw sa akong paa. Pero wala na siguro makagwanta si Sir Bob og niduol ni sa akong gilingkuran o gigunitan ang akong aping. Unya gihagkan ko niya, Papa Joe. Gipiyong na ako ang akong mga mata. Diyang gibalhin niya ang iyang mga ngabil ngadto sa kuang mga ngabil. Gibati kong pangurog sa iyang pag-kiss diri nako. Lahi ra kayo ang ako na-experience ngadto kang Maynard. Doon ako'y nabating lahi nga sensation. Hangtod nga ako na mismo ang nigakus sa buko-buko ni Sir Bob.
Ready na ko kung unsa may gani mahitabo. Ug mao na kadto ang oras nga isurrender na ko ang bandera. Okay lang. Happy ko kang Sir Bob. I love him na, Papa Joe. Andam na kong ihatag ang tibuok na kong pagkatao ngadto niya. Pero niatra si Sir Bob ug wa mo padayon sa pagkiss diri nako. I'm sorry Lorraine, matod pa niya. Wa ko makatubag ug wa mi magtingganay duha, Papa Joe. Pareho mi nga murag na uwaw sa naitabo. Hangtod nga nananghid ko nga mopauli na. Iya lang gyapon kong gihatod siyang motor, samtang nagakus ko siyang hawak, wa na gyud nako mapugni o gihagkan nako ang likod sa iyang tingkoy. Nihunong mi sa daplin o siya nasab ang nihawak sa kong ngabil. Pero smack lang. Mitutok siya sa kong mga mata o nangupaw. Paghuman gipaandar niya ang iyang motor. Pag-abot na ako sa mua, gikuha ko dayon ang akong notebook o gisuwat ko dayon sa akong diary ang mga pangitabo na mo ni Sir Bob. Ang tanan gyud, hangtod na ang akong tinuod nga pagbati niya. Pagkaugma niya na, sama sa gihapon, inspired lang gihapon ko ug excited na ko nga makita ni Sir Bob. Pero ambot ba, Papa Joe, nga murag dunay kausaban ang iyang treatment nako. Niya tong buntaga, murag iyan akong gilikayan. Dili na siya magpasiklap nako, ug wa na sab niya, ug wa na sa kunya sugua para mo check pa sa test papers. Ako siyang gitextan pero wa na reply. Akong tawagan, magring lang ang iyang cellphone. Naguol na kay ko niya itong adlawa. Niuli ko sa mua og wa nagyug ko makastorya pa ni Sir Bob. Iyan nakakong gilikayan, Papa Joe. Nisamot pagyud kasakit akong gibati diyang lain ng estudyante ang iyang gisugo pagpa-check sa test paper. Pero minasan ako makitaan nga magstorya si Veronica o si Sir Bob. Wala na'y kabutangan ang akong selos. Di na ko makatuon og tarong sa akong lessons. Wa na ko makakonsentrate sa akong pag-eskwela kaya nga akong nahuna tuwa lang kang Sir Bob. Nagsipok na ang akong ulo og niuli ko sa mua niya itong gabiuna, Papa Joe. Wa na ganin ako mapansin si Lola nga nagluto og panihapon sa kusina. Nidiretso ko sa akong kwarto pero pagsuod na ako, surprise ko. Dunay tao nga naglingkod sa akong katri. Si Megan o si Veronica di ay. Naanad naman ang akong lola kang Megan o nga musud gawa sa mong balay o sa akong kwarto mismo. Oh, niyaman lagi mo. Wa man mo magpaibaw na ako nga mga rimo. Matud pa na ako sa duha na ako kamiga. Ang busy man kay ka, ambot unsay nabisihan ni mo oy, tubag pa ni Megan. Ready na unta ko nga musulti sa akong problema nga to nila pero naunhan ko ni Megan. Wala naman gani intro, nikalit lang ni og hilak sa akong tubangan. Mabdus ko Lorraine, kasi akong buhato na ako. Matud pa ni Megan samtang padayon sa paghilak. Unsa? Mabdus ka? Nga naman, kasi amahan. Mangutana ko pa niya. Mangutana pa man ka, uy, nga nung namabdus ko, siyempre, kabaw na ka si Clyde ang papa nini. Pero ang problema kay, di pa man kuno siya ready. Ni-suggest pa man gani siya nga ipa-abort lang kuno na mo, nga mga sabak. Tubag pa niya. Diyos ko, kada kong problema, ana, uy. Wa dyo ko yung idea o sa sulbad, ana. Ikaw, Veronica. Basin doon na kay kasuggest, ana. Sa may angay buhatan ni Megan. Asa yung problema karon? Matod ko pa ni Veronica nga layo sa kayo pananaw. Niya itong higayuna. Naambot. Ambot lang. Doon sa kuy problema ako, Lorraine, oy. Mas dako pa gani kaysa kang Megan. Actually, mahundi ako sa inyo, ha. Dili sa inyo kay dili sa kumuli sa amo. Tubag pa ni Veronica. Og dia-dia gisaysa ni Veronica ang iyang problema sa atubangan na munduhan ni Megan. Walag yumi magdahom nga ingon niya to di ay kapait nang iyang ginangatan sa iyahang stepfather. Mato ni Veronica nga na-rape siya sa bana sa iyang mama. Di lang kay kausa kundi sa kadaghan na kuno. Doon na kuno'y time nga sudlon lang kini sa kwarto labi na og wa ang iyang mama. Pagkadungog na mo sa problema ni Veronica na ginilakay na lamin tulon ni Megan, Papa Joe. Pareho lang mi nga mga batanon pagkaayo og linghod ang pangidaron pero bugat na kay gipas-an nga problema. Nakonsensya pa ko sa akong pagselos kang Veronica diyang nakita na ko nga nagstorya ni og si Sir Bob. Wa ko magdahom nga biktima sa diay siya. Sa iyahang way po angod nga ama-ama. Niuyon raman sab si Lola nga ana sa Samoa mo stay. Temporarily si Veronica diyang nakaibaw ni sa iyahang sitwasyon. Padayon gyapon siya sa iyang pag-eskwela pero naa na siya sa amo magulian. Samtang si Megan na problema og unsang pagsulti ang ginikanan.
Ako mismo ang miadto siyang parents ug nikumpisal sa kahimtang niini. As expected, giligo og kasaba si Megan sa iyang ginikanan. Pero sa pamay-mabuhat nga nahitabo naman, napugos silang dawat silang anak nga nagsabak ug way nangamahan niini. Nakaginawa na kong tarong bisan sa gamay nga pamaagi na katabang ko sa duha nako ka amiga. Ang ako asab, ang ako nga timanon. Padayon ang paglikay ni Sir Bob nako. Halos nga di na nimo tan-aw nako, Papa Joe. Mao nga diyang nakagayon ko, ako kini siyang gisundan ngadto sa ilaha. Pagtry na kog liso sa lock siyang pultahan, abli ang maong nga pultahan og nidiretso kog sud. Ako pa ang nakuratan yang doon na siya kauban nga babay. Pero wa na ko magmayan og sikit sa tong bayhana. Giduol ko dayon si Sir Bob og naghilak nga nag-hysterical ko nga confront na ko siya. Gisinyasan ni Sir Bob nga mulakaw na ang kauban niyang babay. Nakita na ko ni gawas sa ilahang balay. Nagunsa man ka dinhi, Lorraine, og nganong mantaon nga nag-iskandalo man ka dinhi? Ayaw taon ko pagkawawi day. Kay maestro ra ba ko? Basig nalimot ka. Matud pa ni Sir Bob na ako dihang kami na lang duha. Oh, maestro ka. Wa ko malimot niya na. Ang nakalimot mao nga ikaw. Nganong nalikay-likay naman ka nako ha? Imo lang kong gipaasa. Pagkahuman sa naitabo na to, wala na dayon. Gibawala ako nimo. Tubag pa nako samtang naghilak siya nga tubangan. So may giingon nimo nga nahitabo na to, Lorraine. Uy, ayaw ka ni patakag sulti diya. Madunggan kag laing tao. Makaabot pa ganin na sa eskwelahan na. Matod pa niya. Unsa nalimot na kasi mong sa atong gibuhat? Nga imo kong gihagkan, nganong gikisan man ko nimo, nga waram dito nimo. Padayon ko pa nga hysterical, Papa Joe. Wag yung kumuundang hantod nga giamaman ko ni Sir Bob. Iyaw gipasabot nga posibleng mahitabo kung may bawaan sa school nga doon na may relasyon. Niangkon siya na ako nga na-attract siya na ako. Tao lang ko na siya, lalaki pag yun. Matod pa ni Sir Bob nga gubot pa ang ilang relasyon siyang asawa. O di siya gusto nga buot nga maapil ko sa iyang problema. Niya itong ikayo na, Papa Joe, nagsigi pa sila og patch up sa ilang problemang magtiayon. Mao nga niyanha sa iyang gipuy-an ang iyang ex-wife. Kato na yung babae nga ako nakita, iyaha ditong asawa. Nangayog pasaylo si Sir Bob na ako nga nagpadala siya sa iyang gibati. May nalanggani kay nakasabot ramasab ko, Papa Joe. In fact, naluoy ko niya kay problematic po di ay ang iyang asawa. Labi na nga wa makahibaw ang school nga buwag sila. Nipauli ko sa mua nga medyo gaan ang akong dughan. Ako na lang kalimtan si Sir Bob. Anyway, bata pa ko ug makita pa siguro kog sama niya sa saktong panahon. Pag-abot na ako sa mua, nihigda ko og si Veronica sa akong katri. Medyo nigaan na ang akong pamati. At last, maokya naming mag-amiga. Hinahinay nang nasulbad ang among problema. Pero sayop ko sa akong pagtuo, Papa Joe, nga okay na ang tanan. Pagkaugma niya na, nagdungan pamig ato sa skulahan ni Veronica pero lahi na ang nisugat nako pagsuod pa lang nako sa gate sa mong school. Kada tao nga makita nako mututok sila og maginunghungay dayon og naglibog ko unsay nahitabo. Ni samot akong kakulba diyang gipatawag ko sa guidance pag-abot nako og dito tuwa si Sir Bob og naasab si Lola. Unsay nahitabo nganong niamang kada la? Pangutana ko pa sa akong lola, Papa Joe. Di ba, gipasidanan na ka na ako daan, Lorraine, nga di ka makigsuot sa mong maestro pero wag yung kami ay maminaw. Gipalapos lang nimo sa mong pikasdunggan ang tanan na akong pahimagnon nimo. Tubag pa ni Lola, dungan sa panglugmaw sa iyang mga mata, sa luha, sa iyang kalagot na rin ako, Papa Joe. Naluoy kayo ko ni Lola pero wala pa kayo ko makatuhog kung unsa gyud ang akong sa nganong gipatawag ko sa guidance. Diya pa na ako nibawaan ang tanan. Diya ang guidance mismo ang nakistorya na ako about sa mong relasyon ni Sir Bob. Pero ma'am, nasayop mo sa inyong duda. Wa man may relasyon ni Sir Bob. Pamalibad ko pa. Pero diha, gipagawas nga notebook ang guidance. Familiar kayo ang akong diary kundi nakasuwat ang tanan namong nahitabo ni Sir Bob. Yun na pa, diin man ninyo gikuha. Nganong naabot man ninyo, madam? Nagkabunga-bunga ko pa ang pangutana sa mong guidance counselor. Usa ka estudyante ang nibutang niini sa akong table. Gibilin lang ni. Wala magpaila kung si Kinsa. Tubag pa niya. Wala na ko'y lain nga pasinganlan pa, Papa Joe. Duha lami sa amuang kwarto ang dunay access. Si Megan o si Veronica.
Usa kanila ang nagluib nako or base silang duha pagani siguro ang nibuhat ug pagpakauwaw nako. Nakaila ko sa kauwaw ug tumang kayugot sa ilahang gibuhat diri sa akong mga best friends, Papa Joe. Gimakak nako ang tanan nga pasangil sa guidance. Sila nga tubangan ni Sir Bob ug kang lola. Giangkon ko ang akong feelings sa akong maestro. Pero gimakak nako nga dunay netabo nga paghinagkanay namong duha. Matod ko pa nila nga ilusyon lang nako tanan. Puro imahinasyon lang ang nakasuwat dito sa diary. Medyo nahusay naman ni noon, under investigation gyapon labi na si Sir Bob. Pero bisan og maklear pa mi sa guidance, Papa Joe, wala na, nikatag na ang chismis nga uyab mi ni Sir Bob. Pagawas na ko sa opisina sa guidance counselor, gipangita ko dayon si Megan, bisan og buntis, padayon gyapon ang pagtungha. Silang duha ni Veronica nga ako nakitaan nga naglingkod sa bench among school. Paspas ko nga nidagan paingon sa duha, diyang nakaduol na ko nila. Ako silang gisagpa tagsa-tagsa. Mga way utang kabubuton mong duha, nitabang pa ko sa sulbad sa inyong problema. Ikaw, Megan, ako'y nangatubang sa mong ginikanan, diyang nasuko silang nga mabdus ka. O ikaw, Veronica, kabaga ni Mugnaong, gipapuyot ka sa mua pero bitin kang dako. Daghan pa ko nga gipanghimaraot ug pamuyboy nga to nilang duha ni Megan ug Veronica, pero igo lang sila ng hilak o nangayot pasaylo diri nako. Sorry kaayo, Lorraine. Sala gyud na namong duha ni Megan nga nanghilabot mi sa imong diary. Kami gyud duha ang mabasol ani. Kung wa pa namo na dada sa school ang imong diary aron tiwason og basa, dili na makit-an sa tuong usa ka classmate. Ug mo'y nanghilabot para ihatag na sa guidance. Taas pa nga tubag ni Veronica diri nako. Dili di ay sila ang mihatag mismo sa akong diary nga to sa guidance, but still mga hilabtanon gyapon sila. Mga maluibon gyapon. Ug tungod niya na dili na gyud nako sila mapasaylo, Papa Joe. Gibiyaan ako silang duha o nagkabuang o pasabot sila diri nako. Wa na gyud ko maminaw nila. Niuli ko sa mua o giputos ang mga gamit ni Veronica o niya akong gibutang sa gawas sa among bahay. Di na siya pwede nga musaka sa mua. Sa kilid sa mong bahay ako nakitaan si Lola nga nagtukong sa daplin. Naghilak ni nga nagtan-aw nako. Naluoy kayo ko sa akong apuhan nga mo'y nagmatuto nako sukad pa pagkabata nako. Pagkawa na ko'y puangod nga pagkaapo, Papa Joe. Giduol ko si Lola o gigakos o igo lang ko niyang giwakli. La, pasayloa lagi ko la. O sayop ko. Wa ko maminaw sa imong tambag. Pero di man uwahi ang tanan, di ba? Buhi pa man ko, di man ko patay. Pwede pa na akong bakwion ang ako mga sayop. Pasali ko pa kang Lola pero marag wala lang ni nadungog. Nasuko gyud si Lola nako. Ang nakapait kay iyarang giluom. Mas maayo pa ang taoga iya kong gibunalan, Papa Joe. Magkapahungaw pa siya siyang kasuko. Pero waragay ni tingog, Papa Joe. Pagkaugman niya na sa eskwelahan, gibarugan gyud nako ang akong depensa. Giangkon nako nga nagimuhimo lang kog tanan og wag yun itabong milagro namo namunduhan ni Sir Bob. At last nilampos gyud ko, Papa Joe. Ang akong testimonya gipaminaw sa guidance ug na-cleared na sa Sir Bob. Di bali nang ako ang maghimong bati sa pananaw sa mga estudyante basta di lang mapiktuhan ang pagkatao ni Sir Bob. Pagkahuman sa husay nga naitabo sa eskwelahan ni pauli ko og sayo, Papa Joe. Kaya it's time na pod nga mubawi ko kang Lola. Naluoy kay ko sa kong Lola lately nga nakonsumisyon gyud in town sa akong pagkabadlungon. Pero pag-abot na ako sa Mambalay, lain na sab ang trahedya ang akong nasugatan. Wala na nako makit-i si Lola sa iyang paboritong lingkuranan sa mga balkonahe. La! Lola, asa ka? Padayon ko pang tawag sa akong Lola, Papa Joe. Pero wag gyud tubag. Wala po siya siyang kwarto. Sunod na akong giadto ang kusina o guwasay tao nga nakita dito, nga nagtikaw-tikaw. Pero pagdungo nako dito nako nakita si Lola nga nagkahandusay sa sahog. La! Naunsa man ka, uy, unsay nitabo ni mo, la? Ayaw biyang binuang di ala, naunsa man ka, la? Labihan akong karatol, sagol kakuyaw, o guwan ako makibaw, kung say angay na kong buhaton. Wala ko'y laing matawgan o mapangayuan og tabang kundi ang akong mga close friends kaniadto nga si Megan o si Veronica o si Sir Bob. Medyo layo ang among bahay sa mga silingan, mao nga si Sir Bob ang akong unang gitawgan. Nangay ko pakitabang niya og ni action sabdayon si Sir Bob. Siya ang nitawag ko kabulansya nga mao ni rescue kang Lola. Samtang na ako susud sa ambulansya o nag-apong kang Lola, wa gyapon panimuot ang akong Lola. Padayon siya nga gitabang og matud pa sa ka staff nga akong gipangutan nga posibleng na stroke or atake sa kasing-kasing ang nahitabo kang Lola.
Wala ko'y nahimo gawa sa paghila kung gibasol na ako akong kagalingon nga ako'y hinungdan nga giatake si Lola. Lord, please ayaw lang kuhaa si Lola na ako. Magunsa naman lang ko ugwa na siya. Bisan sa pangadji, kagalingon lang gyapon ang ako ang yunahuna, Papa Joe. Yes, magunsa naman lang ko mawa si Lola. Di pa ko ready nga magpuyo nga maginusara. Giusab na ako ang pag-ampo sa Ginoo. Lord, ayaw lang kuha si Lola. Di baling ako na lang ang mauna. Ayaw lang si Lola. Mahal kay na ako ang akong Lola. Mawa na lang silang tanan, di lang siya. Samtang sa ICU, si Lola, Papa Joe, akong ipaybaw si Mama. Pero di siya makapauli diha-diha dayon. Igo ranin nagpadaog kwarta. Pila ka oras na kong nagatang sa gawa sa kwarto ni Lola kung diin na siya sa ICU. Wala ko'y kaon, wasa ko'y tug for almost 24 hours na. Wa ko'y lang gibuhat kundi ang muhilak ug magampo sa Ginoo. Samtang padayon ko nga naghukdong sa gawas, kalit nga dunay nitapad nako sa akong kilid. Niyanghag ko ug ako nakita ang duha na akong amiga nga si Megan ug ang sa wala si Veronica ug sa tuo si Megan. Duna ni dalang pagkaon ug prutas. Pahuway sa Lorraine, kami na'y puli ni mo diri. Among gipangutan na ang nurse, stable naman daw si Lola. Ilan na ning i-transfer sa ordinary room, matod pa ni Veronica nako. Gitutukan ako silang duha. Ako nakita sila mga mata ang sinseridad. Namuwa ang mga mata ni Veronica nga nakahilako na Papa Joe. Wala na ko'y dagang istorya, Papa Joe. Gigakos na ako ang duha na ako ka mga amiga. Dito pa na ako gibati ang kagaan sa kong paminaw. Napamatud-an ako nga tinuod ko din ako sila nga mga amiga. Muunong nimo sa panahon sa kalisdanan ug di lang kay sa kalipay lang. Pila ka adlaw nilabay nakagawa si Lola sa ospital pero paralyzed na ang half body ani Papa Joe. Si Veronica akong katabayayong sa pagatiman sa akong Lola kay naama siya ni Puyo sa mua. Hangtod karong panahon na Papa Joe. Gisultian ni Veronica ang iyang mama sa tinuod nga nitabo. Ngadto sila ha. Sa panamastama sa iyang stepfather. As of now, wala pa naka-decide iyang mama o kinsay iyang tuhuan. Si Veronica ba o ang iyang bana? Mao nga nisugot ra sabmi nga ato na mo puyo sa mua ang iyang anak. Hugot na ang desisyon ni Veronica nga di na mo pauli sila hangtod nga napa nagpuyo ang iyang stepfather. Okay ra kayo nako kay pinaagi nini nakabaton kog igsuon at the same time best friend. Sa pagkakaroon Papa Joe, mga nakay ni si Megan og excited kayo mi ni Veronica. Nagpasalamat mi nga wa niya gipadayon ang pagpakuha sa bata. Wa man tuod amahan ang iyang gisabak pero andami og tagana nga mahimong sa mother and father at the same time sa anak ni Megan. Kaming iyang mga suod nga higala ang maginunungay Papa Joe. Dagan ming mga leksyon sa kinabuhi na katunan. Usa niya na mao ang hinahinay sa kinabuhi. Labi na gyud ang lifestyle sa mga kabatanunan karon nga di malikayan nga musubay sa uso. Mga young generation karon makarelate gyud sa kanta ni Khalid nga Young, Dumb and Broke, High School Kids. Ang akong masulti sa mga henerasyon nga mga young karon nga dili bati nga musunod ka sa uso. Basta makahibaw lang ka, mo control sa imong limitasyon. And most of all, you should listen to your folks because they always knew what's best for your kids or for you kids out there. Wag pasaway. Dini na lang ko to Papa Joe, daghang salamat sa pagbasa sa istorya sa kinabuhi ug ugma ug paglaom. Kini ang imong magtatampo, Lorraine.